Gipahugtan pa sa Davao City Overland Transport Terminal ang rekisitos ilabi na sa mobiyahe nga adunay mga bata. Kinihuman na rescue sa otoridad ang usa ka 11-month-old baby boy nga gidagit sa Davao City. Modo sa suspect nga makig-amigo sa ginikanan ug agnihon ug bisan unsang butang aron mosalig dayon sibat sa ilang anak. Ang detalye sa report ni John D. Esteban. Base sa reklamo sa inahan sa bata niadtong December 23, samtang nanarabaho kini sa usa ka tindahan sa Davao City Overland Transport Terminal, kuyog ang anak nga babae 13 anyos ug ang 11-month-old nga anak nga lalaki. Kalit matud panibutho ang suspect ug nangagdag kaon kanila. Human nangaon na nanghid daw ang suspect nga dalhon ang duha ka bata sa iyang boarding house kay iyahang hatagan og sinina. Apan nagdumili ang inahan. Taud-taud pa nananghid na sab daw kini nga ubanon ang mga bata aron mopalit og burger. Midumili gihapon ang inahan hangtod sa napugos siya sa suspect. Giilad matud pa sa suspect ang 13 anyos nga batang babae nga hatdan sa mug burger ang iyang inahan. Dito gidala na ang batang lalaki. Dihang wa nagkabalik, nagdali-dali og pangita ang inahan sa bata apan pakyas. Rason nga nagpatabang na kini sa kapulisan. Sa tabang sa CCTV footage, nasayran nga gidala na ang bata sa Midsayap, North Cotabato. Maayo na lang, luwas nga na-rescue ang minor de edad ug nabalik sa ginikanan pagka December 24. Kasong kidnapping ug failure to return a minor ubos sa Article 270 sa Revised Penal Code ang gihikay nga kaso batok sa suspect. Wala pa'y pahayag ang mong suspect. Sa karon gipahugtan pa sa dikot ang mga rekisitos ilabi na sa mga mobiyahe nga adunay dalang mga bata. Ma'am, pag mag-travel, kailangan dala-dalahon na ang identification sa bata. Okay, anytime, basta mag-check na po kung ginikanan din ang nagigit sa mga. Nagmuntad na sab kini og CSWDO desk sa maong terminal. Para sa unaccompanied minor o kanang ang minor nga walay way kuyog nga adult nga mo travel, so dapat iyahang magdala siya og iyahang birth certificate of the minors, no? So naa siya valid ID of the minors, parent, legal guardian, consent. So naa siya parent guardian nga consent nga dokumento nga ipamatuod nga gi-allowed siya nga mo travel. Valid ID of parents guardian with 3 signatures. So naa pag i-attach nga ID sa mga ginikanan nga pinirmahan jud no nila. Then valid ID of person who will pick the minors. John D. Esteban, 1 Mindanao.